labing unang higayon, nagpahigayon og church wedding ang Cebu City Parole and Probation Office sa pipila ka mga under sa probation. Ani ang report. Sangko sa langit ang kalipay sa newlyweds nga sila si alias Maria, 49 anyos, og alias Jose, 52 anyos, nga taga Guadalupe, Cebu City, human sila nakasal sa simbahan. Mutan siya. Kamausan siya mo Usa sila sa 15 ka mga parisan nga under probation sa Cebu City Parole and Probation Office No. 2 nga ni-avail sa libreng mass wedding ni atong October 14. Matud ni Lou Divina Libatan, kinsa pango sa CCPPO No. 2 nga ubos sa DOJ nga mao kini ang labing una nga mass wedding sa mga under probation sa Region 7 nga gikasal sa simbahan. Nasayran nga sagad sa mga under parole and probation, kaslon sa prisuhan o bakaha sa huwis. Actually, ma'am, this is the first time gyud, first time in history, I think, sa tibuok kuan siguro, sa Region 7, na nakapahigayon taaning mass wedding, nga dili siya sa civil wedding, kundi dili sa simbahan gyud. Suma pa niya nga unom kabuwan nila kining gipangandaman. Unsa may mahimo nato sa mga kliyente nga mahinumduman nila silang tibuok kinabuhi, no? Bisag kuan na sila na-impact ba nga mahimo. Gipasabot usab niya nga sagad kanila naglisod magminyo kay walay kwarta. Ang uban ani nila nagripon na og more than 30 years. Naay mga 32 years nga, already 52 years old. Sama lang nila ni alias Maria ug alias Jose, 31 ka tuig na sila nga nag-ipon ug ang sikreto sa ilang pagdugay mo ang pagsinabtanay hinungdan nga aduna sila na po ka mga anak. Dugay na sila nga ganahan magpakasal apan mas giuna ang galastuhon ngadto sa pamilya. Dihang nitanyag og libreng mass wedding ang CCPPO No. 2, ila dayon kining gi-avail. Busa, tambag nilibatan sa mga bagong naminyo. Dili mangyod ang kaminyo no, dili mangyod ni na kadali no, na man gyud di malikayan na agi mag-away. Basta at the end of the day, always choose your partner. Samtang mensahe ni Mrs. ngadto sa iyang mister, di gyud siya mausab sa pag-support sa iyang mga anak, gabi na jud nako nga ako'y gipangbati. Andam gyud ni siya, dapat intay mag-una-una og kuan, unsa nako. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Wisdak.